DXDC Radyoman Report. Gitaktak na sa serbisyo ang nadakpan sa bypass operation nga traffic enforcer sa City Transport and Traffic Management Office kon City TMO. Gibutyag ni Junicio Abude, City TMO Chief, wala nila gitolerate ang illegal nga aktibidad sa suspect nga gi-identifikang si Edwin Pabilan alias Payat. Dismayado si Abude tungod namansyahan ang pangalan silang opisina tungod sa mong personahe. Apan ni saludo kini sa kapulisan sa walay pagdapig silang operasyon kutob sa adunay mga kalambigitan sa droga. Atong opisina is wala mag-tolerate og mga illegal activity. In fact, natay directive nga bawal yun. But santo si tungod ani mga pangitabo is na apil na po ng atong opisina. Kung balikon kini mensahe na po ni sa among kaubanan sa city mo nga dili gud pwede mo prevail ang katong mga illegal activities. Ato gina siyang pagdangon. Samtang gibutyag sa nadakpang traffic enforcer nga naimpluwensyahan lang kini sa paggamit og droga ug gihimakak nga gapamaligya kini. Matud kang Police Lieutenant Colonel Ronald Lau, Special Operation Group, City Drug Enforcement Unit Chief ug PS1 Santa Ana Police Station Commander, dugay na kining ginamonitor ug malampuson kining nadakpan atol sa bypass operation sa Quimpo Boulevard ning syudad. Di nasakmit sa posisyon ni ini ang anasa 1.4 gramo sa shabu nga mo kantidad sa 22,000 pesos. Kasong paglapas sa RA 9165 ang gipasaka sa suspect. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ganita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.